x of 2 minus x of 1. Sa man ang x ug y nga no sabuan naman na. Sa 1. Dili sa amo ang sabon kamunggi ra mga bate. Isuda gid aning module ay kada mo ba ani? Oh no. Kalisod ba? Di mo ta kasabot ani noon. Sud kayo. Diyos, kalisod gid eh. Ay. Kapag pagidaan. Sa una ni ko ni pagidre si nanay tatay. Kada mo. Sa kay makatabang ang answers ko ay may science, Filipino, ay sus, doon mo din Filipino, arts, arang panlipunan, science na food. Sus, kaya kay makatabang sa kawaan eh. Kada mo bitawan. Tag na yung mutabang sa pag-answer. Kaloyan tang tabang sa kawaan mo na makahumanday ito. Ang tayo tabangan tang kasi na may makatabang. Tawag. Ako siguro ning balay sa akong pag-umangkol siguro. Di amon diri ako ang magwang nag-star siguro ning balaya. Duaw ko kay sitahon kini problema ra ba siguro to si ang module siguro may matabangan to. Uy, hala. Wala man no. Puta klase mo para. Siguro mo shopping sa mahal ko mo shopping siguro sa kaha ay tari ko ito na yung butang eh sabihan ba sa ito ang magwa uy ano ako tugumang ko no so manin parang nag-ampo-ampo manin paan nagpiyong-piyong pagit tubihin mo lagi paano mo module piyong-piyong nagpiyong mo module ito uy, Jong! Uy! Yung mo daw sa problema mo. Huwag yung makatabang sa kuwas module. Asa mo na sinanay ni mo sa tatay din mo? Wa nga rin. Nilakaw silang duha. Kalaagan mo kung dahil mo kamera. Hindi ato lang, tabangan ang module be. Ibaw ko nga, naglisod ka ano may gula siguro. Naglisod dito. Katagkan ng tawag ang module ba? Kinira bang module at lahat ng problema anis ay mga batan una gani nga nagbiti mo na aning module nang ikaw Mao gani iyo. Hindi ko maghikog kay isod. Jesus sa pa ato ning sugdan at akan ba ning module Daghan gid na naglisod gyud ko. ato aning sugdan dong sa kini ang araling panlipunan kay maay mangiling araling panlipunan sus katuro ba niyang maestro sa araling panlipunan si Sir Galban ay kay tugtuglo ni ako ting basaho ni question diri ha question na may kudigan man din nagabutang ay kini basaho ni ko ana kami nagmay ha Opo. good pag-uatan bata sige unang pangutana ano ang masasabi mo sa mga ginawang pakikibaka ng ating mga bayani noong unang panahon? Okay ra kayo. Hagid ay ka? Kahit ikay niya ako ang pumangkot. Sunod mo kung na. Binuwis ng ating mga bayani ang kanilang buhay para iligtas ang ating mahal na bayan. Ano ang iyong masasabi sa kanilang mga ginawa? Sana all. Sana all lang. Sana pagkaroon ba? Sana all. Ano man ang sana all ba? Kita tanan. Tanan. Imo na ko. Ang kana dapat ang imong answer dito dapat silang tularan. Dapat silang kilala. Ayan. Good. Tama na ni. Itong pan. Tama na ato ang video sa arampan. Nang ngadto nang putas lain. Sama ni dira. Diri ta sa kini ang edukasyon sa pagpapakatao o ESP.
Aron mabuutan kinahanglan mi aron mabuutan ka. Adobe naman yung kumbutan. Sige ha. Yay usad ka sitwasyon. Napandol Bisaya man ni. Bisaya o napandol. Napandol si Mano Sidro samtang siya naglakaw. Unsay imong ikasulti kaniya? Aw, dakan na siyang tawhan. Dako sa dan, mapandon siya. Dakan. Ang hagid. Danghag dapat tuod mo hinahinay sa damo. Danghag tong pangalan ko. Mga reta sa science. Kani ipadayon Ito ko ni ilisan kay na mo gigapik. Topic ta. Science gini. Science man pero Tagalog pala di ay itong science di ay sa inyong module. Sige. Magbigay ng mga halimbawa ng mga anyong tubig. Tubig. Sapa. Very good. Tabay. Very good. Ito. Bomba. Tama. Busay. Sabaw. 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 Apil man yung sabaw diha nga. Sige na ano? Apil man sabaw. Sige labot sa sabaw. Ang sabaw, tubig na siya. Tubig. Tama na. Kung saan yung paghigop ng sabaw, may tubig. Diba? Mungkin. Ay, gini ako pagkumangan ka. Maahi ka da. Pagbasig, pag-iskwila kag galing sa magpang ka. Umlawgaw ka. Narita sa mathematics. Kay, sus, yan ang bright ka sa mathematics Paminog may ha? Sige. Okay, diara. Kung ang upat 4, ug ang 5 5, ug ang unom 6, unsa man ang 7, tubag. Amin. Kung amin man. Basta kay amin. Sabagay, umutubag, amin. 7. Sige, nga rito sa sunod. Topic. Geometry. Mga lain-laing klase sa triangle. So, ang mga klase sa triangle mo ni equilateral triangle. All equal. Naapot tayo gitawag og right triangle. Nana siya right angle. Equiangular triangle. Tanan niya nga equal gihapon. Isosceles triangle. Kanang isosceles triangle. Ang duha niya anak ka sides mo equal. Basta kung may laing klase triangle nga mo nadungdungan. Love triangle. Dili man ko sa mat. Inman to wala labot dili love triangle. Ikaw ang magugmal yung naunaan pre. Yung dugan ni erong kasabot iti ko yung mathematics gyapon niya. Ang formula sa slope. Paminaw ha. Y sub 2 minus y sub 1 over x sub 2 minus x sub 1. Ano sa man ang x ug y nga no sabuan naman na? Sub 1. Dili sa amo ang sabon kamunggira mga bate. Kumugay. Usa pa may lain ni ay sub 1. Isda og kaling sa sabuan. Dili manggod kay formula manggod ito. Formula manggod ni formula. Ito una-una ang maayo. Y sub 2 minus y sub 1 over x sub 2 minus x sub 1. Dili kay sub 1 ang x sub ang y. Subscript ha. Paminog maayo. Yung module Nakuha na niya akong tubigan. Paminog maayo ha. Ikaw kanang module ay gigpadaan ang wisod na ha. Very good. Unya, gusto mo mag-relax ka. Ayun, nag-una-una lang mag-gym ka ay, ha? Yes. Dili gid mag-susuyan ang tugtog ha? Bisod kay magkikog. Maogit o. Unya, ulit ako. Sige yo. Ingat. Kamusta na lang ko sa imong mama o kung imong tatay imong nanay. Pagkaabot nila, sigurado kamusta kay na. Asan ka kung kuana sa haing mga ginikanan. Lubot ato. Ay, ito na ko dong. Sige.
tinuod dito inyo sa kong uyon na dili ko paapektuhan ni module. Kung isang maapektuhan ni, pero kay Muslan man, arong mahumani ang tanan. O tara, tengwer. Muslan ni siya. Kani akong iyo nagikog. Yan. Yes! Wala ko sa kumudul. Wala sa kumudul. Yes! Yes! Asa nalimot? Habang sa ko muna makahumandayin ko. Tawon. Alala. Abi. Abi. Abay. Abay. That's